Season 1 na lang? Wala pa pa. Ay, man. Natuod gin man ng ano. I want more than kiss. Beso, beso, beso. Kita nun dahil ba na ha? Nagbago. Karapilas. May karapilas rin. Dala mo na. Ay, can't wait siya na yun. Nagbalo na siya sang tip up. Sang kissing stone. May kiss and sida? Beso lang. Ah, beso lang. Ah, ate fling lang. Fling lang. Oh. Run, buddy. Run, buddy. Yan eh. Ikaw ba lang? Tignan mo. So, mo sana eh. May pinis dito manali. Hambal mo ba yung pag-abot mo? Ano short lang eh. Ah, gano'n no? Basque. Pero ginagawa ko ng pinusol. Ma-cold shower. Rap. Hindi ako balinghoy man eh. Ha? Hindi ah. Pa ano ra mais, mais. Pilit. Ubaga. Ang texture, balinghoy ah.
Hambal mo, bakit daw may mga ano? Ang tsura niya. Bicho-bicho ka pagkakan. Oh, bicho-bicho nga din. Bicho, di ba?